So kani nga lugar bitaw day no is gipangandoy na ko ni day nga makaanhi ko diri day ug makakaon ko day sa ilang mga seafood ba. And finally day no is naabot na jud diri ang piling guwapa please la. Kay lagi day kani mangud nga lugar day no is grabe ni kasikat diri sa Misamis Oriental. Ug diri day ni day no sa Tubahon day Misamis Oriental. Ug diri jud nimo dapita day makita ang lain-lain nga mga seafoods ba. Muna kung isa mo sa mahilig mo kaon ani day no is pwede mo moanhi diri day kay lagi diri na ninyo makita ang gusto ninyong kaunon. Ug grabe day kadaghang tawo mo anhi diri day no ug mo kaon sa mga seafoods diri. Kay lain-lain mag mga seafood diri day nga imong makaon day no ug grabe pud siya kanindot og view ug grabe pud siya kahangin ba. Pero ani mga panahon na day no is wala jud ko kakaon diri day maskin isa ka shell please lang. Kay lagi daghan sad po kay siyang tawo day no ug nang hapit ra sad mi ani. Kay lagi dili man gud unta ni mao nga lugar ang among agtuan diri sa Misamis Oriental. So nangita day mi aning mga beach day no day nga amo ang kaliguan ba. Pero kay napadpad man mi diri day no mo nang nanganaog mi. Pero gusto ko mo balik diri tanan day no ug mukaon ko ani mga shell nga naa diri day ba. Gusto ra ko tilawan ako ni ang naa diri. Ug nagkatawa pa jud ko ani mga panahon na day ba. Kay lagi before ka musulod diri day sa ilang lugar day no is na kay entrance fee. So gipangutana mi day no kung asa daw mi moadto. Unya day nagkatawa ko day no kay wa mi katubag day kung asa mi mangadto. Mo nagipabayad gapon mi og 30 pesos day nga entrance nila. Kay kani man naging first time na mo ni atuon ning lugar ba. Ug layo-layo ra sa day ni diri sa Iligan City. Mo na nagkatawa lang ko ani day no kay nagkawala-wala mi please lang. Pero worth it ra pud kay sa tanan day bahalag nga wala mi ba. Kay at least nakaanhi mi or nakahapit mi diri sa ilahang lugar. Og anyway na day koy full video ani no kauban ako ang ako mga amiga. Og mo ra day to no bye mo oy.